MCWD gikumpirmar nga anaa sa critical level ang buhisan dam sa Subo apan gipasalig sa publiko nga walay shortage of supply karong dry season. Si Maris Puyo sa report. Subay sa pagsugod sa dry season, ang Metropolitan Cebu Water District gikumpirmar nga nagkauga og anaa sa critical level ang buhisan dam sa Subo. Si MCWD Public Affairs Manager Charmaine Rodriguez Cara niingon nga gikan sa 7,000 cubic meters nga supply sa tubig matag adlaw, ang buhisan dam duna nalay 3,000 cubic meters matag adlaw nga supply. Apan gipasalig sa kompanya nga walay water shortage nga mahitabo tungod kay duna salay dugang nga supply gikan sa Carmen Bulk Water Supply Project. Matud ni Cara nga dili daling maapektuhan sa dry season ang mga groundwater sources. Sa Carmen Project nisaka ang daily production gikan sa 202,000 ngadto sa 220,000 cubic meters matag adlaw. Gawas niini duna sab sila gikatakdang i-commission nga atabay sa opera sa Barangay Kalunasan nga mohatag og 1,200 cubic meters nga tubig matag adlaw. Bisan pa man nga walay gikatakdang water shortage, ang MCWD miauhag sa publiko nga mopreserbar gihapon sa tubig sama sa pag-recycle. Maris Puyo alang sa Sunstar Pilipinas.